padayon tang namalandong sa Ebanghelyo nga naghisgot unsay role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Gipadala di ay ni ang Espiritu Santo sa Ginoo ngan hinato aron maoy mosulti unsay gustos Ginoo nato. Daghan kayo tag mga katawhan karon nga galisod ba pagkahibaw unsa gyud kabubuton sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na unsay kabubuton sa Ginoo nimo karong buntaga. Nagisultihan na ka. Wow, way klaro. Gyud. Congratulations sa kamaong maminaw o kamaong mosunod sa gusto sa Espiritu Santo. Kay kung kitang tanan, kamao lang kita ana, labi na gid sa atong mga leaders, pagkanindota puy-an sa kalibutan. Sa inyong tanaw, ang atong mga leaders sa gobyerno din sa Pilipinas, naminaw ba, nagsunod ba sa gisulti sa Espiritu Santo? Inyong paminaw ba? Nagsunod o wa? Kadtong pag-eleksyon nato atong midterm election Mayo 12 ang mga namutar nagsunod kato sa gisulti sa Espiritu Santo o sa gitunol sa politiko. Ako bitaw libot-libot ko ron diri sa atong Cebu ngadto Coast Norte kay na ako'y appointment kari sa South Cebu nganhis ato libot-libot daghan na kayrong gipamutang diha sa karsada gipangbitay ang uban gipang butang yugstan nga nag-ingon ang mga nidaog daghang salamat kaninyong tanan sa inyong butangan pagidusay sa inyong gugma og suporta. Nya wang mosantok di sa kungunahon na kadtong nakit-an nako before sa election o during pagay sa election nga daghan kay diya naghinatagay naghuot ang mga motor kay mang-claim sila sa ilang dawatonon. Makaingon din ko, di ba ka ni usas mga nanghatag ato, no? Nya doon na pa jud kay gat bitaw nga moingon daghang salamat sa inyong gugma og suporta or inyong pagpili kanako. Pangutan ako na imong kaugalingon og wa pa lang gyud mo gihatag ba? Kanang wa jud gihatag. Doon na kay mo pili nimo. Kana pangutan na kamo mga na-elected ug wa lang gyud mo gihatag, igo lang mong nigasto para sa tarpaulin, nigasto mo para sa kananaang mga campaign ninyo, inyong kaon, inyong gasolina, kana lang gyud inyong gigastuhan ba? Kamong nagkuyog-kuyog nga nag-campaign, di lang gyud mo manghatag anang mga para inom, para sugal pagani usahay ug labaw sa tanan kana gyung individual gyud nga ilista nya tagaan ug wa lang gyud unta na do na kahay mopili nimo mo na ipangutana ug mao na ang Holy Spirit musulti na siya nato unsa man mopapili ba ka o dili nya kung di kita maminaw mo nang ma-disappointed na ta. Mo nang dunay pipilaron nga tension sa transition period sa mga elected o sa mga outgoing, sa mga incoming o outgoing, labi na sa atong probinsya. Murag na ay tension. Naman na social media, kamo na lay discovery ana. Naasay uban nga smooth ra kaayo na pagkuan ang outgoing nga dili na mao'y napili pag-usab o ang incoming naglamanuhay ra sila mag kiss of peace pa usahay. Nindot kay tan-aon pero nasa uban nga ning kamot naa pagyapoy gimmick nga himuon pastilan. Ngano man wa lagi maminaw sa Holy Spirit. Muna unsa bay rason tungod kay ang atong human reasoning, ang atong human genius og wisdom maumay atong kasagaran gyung sundon. Murag anha ta mo salig ba sa atong human capacity to know.
Kani manggong kamatuoran nga tinud-anay gyung kamatuoran mga igsoon, dili sayon tugkaron. Gi lain na sang lingi sa imong tupad ingna nahibaw kas kamatuoran sa imong bana or sa imong asawa. Gi kono ingna kono be, ingna nakahibaw jud kas kamatuoran ron anang imong bana or imong asawa. Boy, kamong mga bana, nagmata lamog buntag usahay. Labaw na mo mga asawa. Ebe ka mo kono, naibaw dyan mo sa kamatuoran, aning inyong pari ron. Ha? Boy, sige pa mo daig-daig, Padorsiano. Ayaw lang tawag balhin, Padorsiano. Gaganahan kay minimo. Pero mahibaw mo sa kamatuoran, ambot, di ba ka mo murag nagbugaw iro? Pawa, pawa. Pero ang Ginoo nahibaos kamatuoran, bisag giunsa natog tabon-tabon, bisag giunsa natog pamakak, bisag giunsa nato og panindot-nindot ng atong naong diha, bisag unsa na lanay atong gipang waxing kanang tabon-tabon anang atong naong, ang Ginoo nahibaos kamatuoran. Og mulutaw gina sooner or later gani. Ang una gyung timaan nga nagsunod tas Espiritu Santo kana gyung kahiusa. Ang Holy Spirit mga igsoon kun mulihok dagay na siya, ang una gyung epekto magkahiusa. Nagkahiusa bang ato rong Marcos og Duterte nga mga teams? Unity man na sila sa una, karon nagkahiusa pa sila. Kusga. Tungod na kay wa na maminaw sa Holy Spirit, ang gipaminaw ang ila ng kaugalingong gusto. Bungkag yun. Ang inyo rong pamilya, bana o asawa, kumusta man, nagkahiusa pa mo. Wa mo magsigig away. O nagkahiusa mo, naminaw mo sa Holy Spirit. Mo bitan ang dunay kisa tong obispuha, cardinal ba to? Bishop Fulton Shane ba to? Niingon nga, a family that prays together stays together. Ang pasabot ana, kung magsigi kag paminaw sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, di gyud mo magkabuwagay. Pero ngano man nga ang tibuok kalibutan karon ni approve mag divorce bill. Tungod kay wa naman maminaw sa Holy Spirit. Divorce bill. Ni-approve pagyod og same-sex union. Ni-approve pagyod og abortion legalization. Tungod kay wa na maminaw sa Holy Spirit. Og tungod niining maong paningkamot sa kalibutan aron kunuhay mahimotang malipayon, mahimotang magkahiusa, mahimotang malinawon, mo nang dunay divorce bill, dunay abortion, dunay same-sex union o uban pa, apil pang euthanasia, nisakag maayo ang cases of depression o ang suicide. Nga naman, kay ang atong solusyon, human. Wa ta kailas Ginoo nga maoy nagsulti nga hinato. Og nagsugod na panahon pa nila ni Moises, hangtod gyud karon. Gani sa atong unang pagbasa, si San Pablo naningkamot pagpaila sa ilang gitawag og alang sa Ginoo nga wa namo mailhi. Di ba? Doon na may altar kuno dito, daghan man to silang mga gods and goddesses. Pero pagtan-aw ni San Pablo, doon na may usa ka altar dito nga nag-ingon alang sa Ginoo or sa Dios nga wa namo mailhi. Iyang gipasabot, mao ni si Kristo, mao ni ang tinuod nga Ginoo, mao ni ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao ni naghatag nato sa tanan. Ni ana lang mga tao. Istorya lang niya ta sunod. Bisag ka mo din ingnon ta mo ipalit og slat ang inyong tanang kwarta kay ang Ginoo mo hatag ninyo gatusan kapilo nga panalangin. Ana lang mo. Tug ba? Ana. Magsige kong explain ana. Kay nindot man ko na mga igsoon kay giingon ginas Ginoo nga kinsa to unsay imong gihatag ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Pero maingon ko nga
dunay tambal na ron sa cancer nga aron dili ka mamatay bisag stage 4. Ha? Unsa man na? Unsa man na? Dunay makapagwapa o makapagwapo ninyong ang inyong edad mo balik og 16 anyos. Hala, tutok na yun. Lawas nun ra kaayo ta. Lawas nun ra kaayo. Pero ingnon ta mo nga hapit na mo abot kay ang inyong naong tiwasono na. Hoy, simbako. Nilingay mong tupad. Ing na mudawat ka, nakaroon ay katapusan nimo. Ing na kuno. Na mudawat ra ka, nakaroon na ang imong katapusan. Dawat eh. Ang Holy Spirit mo na musulti nato. Nya unsaon man pagsulti sa Holy Spirit? Una, diha kung mag-ampo ta. Mutingo ginang Holy Spirit kung maminaw lang yung ka. Ay pagsigigdiktar sa Ginoo. Ingna, Lord, speak, your servant is listening. Nya paminaw gyud, hilom. Naada yun ay magtingog-tingog sa imong hunahuna. Maingon din na, pasayloan na ng imong mama. Nganong gadumot man kasi imong mama? Nganong gadumot man kasi imong papa? Nya mo argue din ka, ang sa na akong mama, sige naglatos na ko, bunog ikustanan niya, pinangga kanya mong maguwang. Ano siya? Pasaylo alag, kapito. Ni gagod, wala lalis ka. Di ba, kabantay mo, Hanton mo, gawas kas Adoration Chapel. Kapoy. Kana, kung di ka maminaw, pero ingnaw, di ka bakantihan. Muna natay Adoration Chapel. Sa misa, ampo masani, rosaryo, ampo sani. Kadang adoration, spend time, mga bisag 30 minutes lang. Nya, silent lang ba? Silent. Ayaw sa pagyaw-yaw to. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ayaw. Pakisulti lang niya. Silent. Muna, adoration. Kinsa ninyo din ang magsigig sod sa adoration ta sa kamot. Muna na resulta. Nakahinomdom jud ko nga doon natay sana kanang order gikan sa obispo Cardinal Vidal pamantingal ito nga maghimo gyud og adoration chapel nga naay kung mahimo 24 hours nga i-expose ang Blessed Sacrament aron anha diha ang mga tao magsigi og adoration. Dili lang kaning Blessed Sacrament diri sa kilid, naagi adoration i-expose. Pero subo lang paminaon kay mura naglabi ang bakante nga oras kaysa na itaw. Ug naa sa itaw, portis ang hinanuka. Pari para bagyon. Pero okay ra nagmatog ka diya basta nagampo ka. Ang ana, no? Pwede masatog sa iyang damgo nakigistorya siya sa Ginoo, di ba? Si San Jose? Si San Jose ba? Ana man siya makigistorya sa Ginoo siyang damgo. Ana, no na okay ra gyud matog mo diha agas pa inyong laway. Ana, okay ra gyud. Ato go nang gi-aircon wa mo kay ba air condition na. Nindot kay na diha. Katulgan. Diyoy pag-ampo. Ikaduha, mosulti ang Espiritu Santo pinaagi sa imong isig katao. Kanang imong tupad o katong wa dinhi karon mouthpiece na sa Holy Spirit. Hasta ng labing ubos nga tao o labing taas nga tao, dili rapari, madre, tanang tao gamito na sa Holy Spirit. Naagi mga tao nga inigtingog nila mura kag maigking. Ana. Mao na to ang Holy Spirit. Moingon sila, wa lagi na mag-angay ang badli sa imong kilay. Ang Holy Spirit to nisulti nimo. Ayaw patuyang anang pangusab sa imong kilay kay masipyat na hinuon ka. Ana baron. Ano pa man mo bayri imong utang? Maigking ka ba? Ang Holy Spirit mo nag-ingon, be truthful to your commitment. Mga na ba? Di ba? Ikaw, sige kag yaw-yaw. Labi na inyong anak, magsige mo yung ikaw, nya mo inyong anak, bad ba ya na? Kumutong ko na ba, bad ka, kumutong ko na ba, usab ng tubag diya. Ayaw, ang Holy Spirit to nisulti nimo. Di ba? Nganong imo man sige hagyaw-yaw si Papa. Ana, ang Holy Spirit na. Tubag ka nagtinarong. Ayaw ing na nga sa animal kay nas tanan. Ikaw ba? Sa man gisulti Papa nimo. Ayaw na ana.
Ikatulo, nga musulti ang Holy Spirit diha sa panghitabo sa atong kinabuhi. Mutingog sa na siya diha. Pinaagi sa mga signs nga iyang ipakita. Panghitabo ba? Nang litan, iguli nimo, musakit imong tiyan. Nya, magpa-check up dayon ka. Nya, stage 4 colon cancer. Unsa may gisulti sa Holy Spirit? See you soon. Ano? Ayaw na pag-struggle, ayaw na pag-ingon, hulo, Ginoo. Ayaw na, ana. Ingna dayon nga, your will be done on earth as it is in heaven. Awa na, malinaw na kay ka. Sunod simana, awa na, vigil mass na. Kakulikta na sang pare. Ano yun? Nindot kayo. Oy, mo struggle magmaayo, magpada pa dinig letter, daghang letter na ni Brad Dennis atong konsehal dinhi, usama ni sa atong SOAC kanang Social Action Team. Siyon na kay magpadapadir, kaluy-in taon mi ang among bill diri sa ospital ni abot nag 300,000, tabangi taon mi padir nga makabayad mi nako na galisod magamig bayad sa among 10,000, ari na mahinuos 300,000. Mga inana ba? Ngano man sang ngadto pa man kag ospital, nawa man day kay kwarta. Paabot lang diha kay ug moadto kag ospital, patay gyapon ka. Ug di sa kamo adto, patay gyapon ka. Ang gisulti sa Holy Spirit, acceptance. Acceptance of the truth. It is now the truth. Nana, ako bitay igsoong pari, siya ari ako diri kuya kay di ako sa ospital. Pagsod gid nako mao gyud pag-discuss sa doktor nga iya sang igagaw stage 4 munting ito pancreatic cancer unya mao gyud ako nadunggan ba paglingkod nako sa daplin kay naghinilakay naman sila mao gyud akong nadunggan nga niingon ang kuna lang gyud father ha accept lang gyud ta father nga di na jud ka magdugay niyan ang doktor unya iya igagaw dok ako lang gyud ko isa angkon lang gyud ta father ana still ano niya ikalay sulti sa akong mama dok ana kay di lang ko kasulti siya ako na lay sulti pero gahilak sang doktor nga nagbasa sa result. Bebeling niya ako no imong tupad na ikaw kuno isultihan ingon ana nga di na ka magdugay malipay ka pero naasag ko'y na tambungan nga bedridden nga maogi siya ni discuss nako pader mga at most 10 days na lang ko ana niya ako nang gi-arrange ang akong haya pader pwede ikay mo misa sa last week mass last ko nung week mas ba ako ginangikuan pa dira nako sige pero ako murag gilainan ko ba sige nya buhi pa kay ba sige ako nya misa ug ako yung gituman ako gini misa wa man siya kaabot og 10 days 3 days raman patay man pero nakamisa gyud ko sa iyang last week ana kinsa ninyo dinhi ang nag-arrange na sa inyong week nana wala pa. Uy, hinay-hinay na magsuhat i-arrange na pila ka adlaw, ana ba? Pila ka adlaw ka magpakuan, ana. Pero ayaw lang sa danyo i-appeal ang cremation ha. Ay, cremation. Ato in taong lawas, Temple of the Holy Spirit ha. Timan gina Temple of the Holy Spirit ang atong lawas. Ayaw in tawag sunog-sunoga ang temple. Naturally, ibalik lang na siyota. Kanang pag-ingon nga gikan kas abog og sa abog ka mo balik. Ayaw in tao na abog gikan sa makina. Abo naman na. Ang abog pasabot, ibalik ka yuta. Ang yuta mo magbuot o iya bakang himuong yuta or dili. Kaya naman sa mga uncorrupted nga mga bodies karon sa mga saintly people. Di ba? Santa Rita o Cassia, o man sa na siya madunot. Saint Teresa man sa tingin ito, o napay daghan, o pa madunot. Nga naman, buot ang yuta. Ipakrimit man noon. Holy Spirit kay gasulti ana. Na ayaw. Yung kapadir, magtukod na ba mong kulumbari? Di ba? Kremisyon na. Dili gidesign na nato sa bones. Bukog ba? Bukog. Pero, og butang sa mo diyang mga urn, okay ragyapon. Pero ang atog yung primary nga design ana is bones, remains. Ana. Mo nang dako-dagko ng atong lungag wa pa lang ma-approve sa disod. hapit na ma-approve ha
O nang pwede na mo dito ibutang kung ang Holy Spirit magbuot na. So muna mga igsoon, iampo nato nga kamaogid on datang maminaw sa Holy Spirit kay gisaad ginas Ginoo ni Hesus ang tanan nga ni anako maoray iyang isulti ninyo ug ang tanan nga ni anako maorasad ang gikan sa Amahan. Muna ang Ginoo gyud mo'y musulti nato pero kinahanglan ka maogid tang maminaw. Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mo silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingog. Kahibudnganan kayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo o si Silas, gipriso o niya giakuban pagyud og kanang sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di gyud sila kalayas, purting bunuga, way kaon, gipakauwawan, gipriso nga unta wa man gid sila sala nga nabuhat gawas las pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may gibati ni Pablo ug ni Silas matud pas unang pagbasa, mga hapit ng tungang gabi nag-ampo og nagdaig sila sa Dios og nag-awit og mga pagdaig. Nganong nakakanta man sila si Pablo og si Silas, bunga batos ka subo o bungas kalipay. Kanang tao nga mukanta na ganinang usa ka tao unsa may timaan na ang common gyud, general gyud nga kuan malipayon basta mo kanta-kanta. Bisan pag naghilak na siya, gagas iyang luha, musugod na gyud nagkanta sa ato pa nisud na ang kalipay diha niya. Ana, na may uban ingon ang akong kanta pader nabuhat na nako kadtong naakos kaguol. Oo, pero sa imong pagbuhat sa imong kanta na express nimo imong kaguol ni hupas-hupas ang imong kaguol. Katubitang gibuwagan ko sa akong uyab mga 1984, daghang ikong kantang nahimo hangtod karon naa pa na nalimot nagukustonos uban. Ngano man kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang tinud-anay nga rason nganong nakakanta to sila si San Pablo og si Silas tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma malipay gyud ka kung magantos ka para niya? Nahigugma ba mo nako? Hoy tubag. Nya moantos ba mo palit og slot? Oh, kana kamong mga online parishioners nahigugma mo nako. Ang nahigugma antusin ninyo palit atong slot is BF Dag 500 pesos, napatay mga 2,800 ka slots. Ang atong GHDP tag 100 pesos, napatay mga 18,600 ka slots. Gikuno antosi kuno niyo palit kutob karong Domingo. Ayaw na mo kaon, ayaw na mo og palit og unsa diha inyong palitonon ipalit nila nag-slot. Antoson kana mo'y atong kalipay basta nahigugma ta mo antos tas atong gihigugma. Kana bitang inahan nga nahigugma siyang anak, niya ang iyang anak mohilak. Alas 3 kaadlawon, alas 2 kaadlawon, niya hang pa kayo iyang mata kay mao pagkatagpilaw niya. Magkatakanta na siya, iyang isayaw-sayaw iyang anak. No, kasuay mo anak. Wagin mo itingog. Ana na, nakasuay lagi mo. O niya kung ikaw asawa nahigugma ka sa imong bana, niya imong bana didto na naghigdaan sa silingan kay na in love kay siya. Unsa man malipay bakang muantos para niya?
asawa. Og dili sa ato pa wa ka na higugma niya. Mao ra na ito baga na. Wa ka na higugma. Nya ikaw ba na higugma kay kasi mong asawa, nya imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila sa iyong lakaw ni father. Unsa man malipay ba ka bana? Nga mo antos nga wa kay tupad niya si father na mo'y dunay kuyog kanunay. Unsa man okay ra na ninyo? Dili gyapon wa ka mahigugma. Muantos gyud ka. Muna si Jesus ingon siya, kamo wa man mo nangutana sag-asa ko padong, pero karon nga mobiya na ko ninyo, naguol na mo kay mobiya naman ko. Pero kining akong pagbiya diha sa akong pag-antos o pagpalansang sa cross makaayo ni ninyo. Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus. Ang iyang pag-antos makaayo nato. Maogid na siya ang tinuod nga nahigugma. Maghuna-huna gid na siya nga ang atong pag-antos, ang akong pag-antos makaayo ni nila. Karong June 2, mobiya ko dinhi kadiyot. Ambot makabalik pa ba? Mobakasyon ko dito sa Amerika. Niya maadto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas. Mao ni ang mga lugar karon na murag na set na nga moadto kong adtoon. Sparks, Nevada, Queens, New York, niya Sacramento, California, sa itong usa, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Niya balik na ko dire. Mo average lang kong tag upat or 5 kaadlaw sa kada lugar. Niya unsa man ning kaning schedule kalipay ni o pag-antos. Sa tinudan na ilang ga-imagine ako daan. Porting pag-antosa gyud kay dinhi gani sa ato anang hapit kada adlaw na ako'y appointment, sugod karong sa buntag, hangtod na hapit tong ang gabi, kada gyud adlaw, wa ko'y day off. Mura man ganig kapoy. Dito makapahuway ka ko dito. Anay daghang mga appointments, inana. Pero kining maong pag-antos, gikan lagi dinhi, mulupa dinhi, alas 7 gabi, padong sa Hong Kong. Abot ko no dito mga alas 10, dol-dool sa mga alas 10 sa gabi. Niya paghuman sa alas 10 gabi, alas 4 sa hapon ako the following day mulupad pa doong sa US ngadto sa Dallas, Texas. So mag-standby ko sa Hong Kong airport og mga 18 oras kadakong pag-antos ana. May lang na taga Hong Kong nga mobisita nako dito. Mura kog si President Rodrigo Duterte ba nga naay mo bisita. Og way mo bisita, di may ka-istorya-istorya. Oy, kaluoy nako dito, magsikog tanaw, balik-balik. Dako hinon kay ng airport sa Hong Kong, og sige hagtuyok, dugay yun mahuman. Pero puol sa doy, 18 oras, magsige kag lingkod dito, higda na maginagmay, lingkod naman. Pero, kining pag-antosa, makaayo ni ninyo o makadaot? Ninyong mga parishioners makaayo gyud ni labi na gis mga online parishioners dito sa US og madayon gini magkita-kita ta makaayo gyud na unya og abot sa nako dito ako sa to silang sultihan nga kung naamoy itunol diha para diri sa parokya ako sa nang dawaton makaayo sana kay maikog naman tog di mo tunol. Makikita kas pare nga slater nya di ka mo palit og slat na ay nalag pakikita adi bita joke ra na mao na nga makaayo unsa may mahitabo matud pa ni Hesus og mobiya na siya nato nya mosaka siya ngadto siyang amahan ipadala ang espiritu ang power of God mao na nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo nganhis kalibutan kitang tanan nga motuo ni Hesus og magsunod ni Hesus maliwat gyud niya. Tanawa si San Pablo og si Silas nalipay na sa ilang pag-antos
mag-awit na sa ilang pag-antos. Tanawang atong mga martyrs, sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, wa na mahadlok sa pag-antos o kamatayon. Nga naman, gikonsara naman sa Espiritu Santo. O guwap amubiya si Jesus, maratol ragyapon ta. Pero kay nibiya naman si Jesus, nipuli ang Espiritu Santo. Gilingi ako ng imong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay. Ing na ako no. Nahadlok pa ka mamatay. Hadlok. Og mahadlok pa gani na pasabot, wa na siya mudawat sa Espiritu Santo. Motong niingon dayon ang kadtong in charge sa bilangguan, unsa may akong buhaton aron ko maluwas. Ingon dayon si Pablo, tuo og pabunyag diha ni Jesus. Nituo din siya, nagpabunyag, malipayon kay siya paghuman, maghikog naman tato siya. Pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Jesus o sa sakramento ni Jesus. Muna, importante kaayo ang atong pagsunod gyud sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles o pinaagi sa atong simbahan. Anha ta diha malipay. Di ta mo sunod anang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan. Kay pulos gina makaratol, pero gamito ni nato tanan para ta makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay. So inaot unta kamong mga asawa nga ni adinhi og mga bana, pag inantusay na mo sa usag-usa, hinumdumi ang inyong pag-antos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay, mapuslanon. Ang inyong pagsigig demand na hunungon ang imong pag-antos, unsa man na, makadaot, maunay makalusno sa atong kinabuhi. Ang ato sa duntang mga government officials, gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos, elected ug appointed, mag-antos unta mo para sa atong nasod. Kay ang inyong paglikay sa pag-antos makaguba ni sa atong nasod. Naaroy viral kaayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makigreconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka presidente ni partner niya, iyang gitugutan nga ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sad ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya, ang nagpalubong nga nahimong presidente nato nga nagpalubong sa iyang papa, nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahona for how many years, wa gipalubong sa libingan ng mga bayani, gipalubong ni former President Rodrigo Duterte against all odds. Karon kini si President Rodrigo Duterte gipapriso pa niya niining maong administrasyon didto sa ICC. Inyong paminaw, doon na kay reconciliation nga mahitabuan nga tinud-anay. Kamo ba? O kamo pa'y di sa side sa Duterte, moingon ra mo, yes, approve. Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, dali ra kay pag-ingon, okay, Mr. President, ayos na ta. Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, moingon gina sila, di pwede. Until death. Muna, pasalamat ko nga ni ani karong sitwasyon na kay mailhan nato kinsa gyud ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod. So far, makaingon ko nga the side sa mga Duterte maopay nag-antos. Hinaot unta makat-on sag antos ang side sa mga Marcos ug laing side sa mga politicians. Kana bang
antuso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko or iakyos ko para ni sa nasod. Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away. Kay pulos ra ta mga Filipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spend tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kaayo. Pero gamay ra kay ta gasto basta magpasayloay ta, basta maghigugmaay. Labi na gid ang atong mga politicians maghigugmaay, unya mag-alagad sa tanan na kanindot na ako'y nadunggan nga report nga gisaad sa atong bag-ong gobernador si Pam Baricuatro nga wa na kunoy pasigarbo, wa na say suroy-suroy sugbo. Nya ang budget kuno ani nga mo average og tag 200 million iya kunong himuon nga mobile clinic o mobile feeding. Suroy-suroy kusina, suroy-suroy klinika. Og madayon na, nindot na, dili. Hinaot pa unta, pero antusonon biya kay na. Pero kanindot, og naay mo antos, og dagan, ngadto tibuok suok sa atong probinsya, kay naghatag o mga libreng tambal, libreng check-up, libre nga mga medical assistance. Kanindot unta, nya naa say mag-feeding sa tanang mga suok sa atong probinsya nga gailaid sa kalisod ang mga gipanggutom, mga malnourished nga mga bata maatiman pagkanindota. Antusono na pero dako kay nagkabulahanan mo na iyampo nato sila. Nya nag-team up sad ako nakita sa social media, nag-team up ang atong bag-ong mayor sa siyudad sa Sugbo si Engineer Nestor Archibal. Iyang gihagad si kaning Pam Baricuatro, alagaran nato ang Kabus, alagaran nato ang Cebu. Dayonon taning mga proyekto nga beneficial para sa Cebu. Labi na ang atong infrastructures kaning mga pag-ablig, mga bag-ong mga daan, kay huot na kay atong daan. Nakaana lagi ko pagtanaw nako, hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako laning warning nila, kinahanglan gid sila mag-antos. Di gay mo kamaong mo antos, Mayor Archibal o Governor Baricuatro, malusno ra gyapon mo, malusno ra gyapon ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod, para sa atong lugar dinhi sa atong probinsya o siyudad. Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mo silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingog. Kahibudnganan kayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo o si Silas, gipriso unya giakuban pagyud og kanang sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di gyud sila kalayas, purting bunoga, way kaon, gipakauwawan, gipriso nga unta wa man gid sila sala nga nabuhat gawas las pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may gibati ni Pablo ug ni Silas matud pas unang pagbasa, mga hapit ng tungang gabi nag-ampo og nagdaig sila sa Dios og nag-awit og mga pagdaig. Nganong nakakanta man sila si Pablo og si Silas, bunga batos ka subo o bungas kalipay. Kanang tao nga mukanta na ganin ang usa ka tao, unsa may timaan na ang common gyud, general gyud nga kuan, malipayon basta mo kanta-kanta. Bisan paganig naghilak na siya, gagas iyang luha, musugod na gyud nagkanta, sa ato pa nisod na ang kalipay diha niya. Na may uban ingon ang akong kanta pader nabuhat na nako kadtong naakos kaguol.
Oo, pero sa imong pagbuhat sa imong kanta, na-express nimo imong kaguol, ni hupas-hupas ang imong kaguol. Katubitang gibuwagan ko sa akong uyab, mga 1984, daghang ikong kantang nahimo. Hangtod karon naapa na, nalimot na gukustonos uban. Nga naman, kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang tinud-anay nga rason nganong nakakanta to sila si San Pablo o si Silas tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma malipay gyud ka kung magantos ka para niya? Nahigugma ba mo nako? Hoy, tubag. Nya, muantos ba mo palit og slot? Oh, kana. Kamong mga online parishioners, nahigugma mo nako? Ang nahigugma, antusin ninyo palit atong slot is BF Dag, 500 pesos. Napatay mga 2,800 ka slots. Ang atong GHDP, tag 100 pesos. Napatay mga 18,600 ka slots. Gikuno antosi kuno niyo palit kutob karong Domingo. Ayaw na mo kaon. Ayaw na mo og palit og unsa diha inyong palitonon, ipalit nila nag slot. Antoson kana mo'y atong kalipay, basta nahigugma ta mo antos tas atong gihigugma. Kana bitang inahan nga nahigugma siyang anak, niya ang iyang anak mohilak. Alas 3 kaadlawon, alas 2 kaadlawon, nya hang pa kayo iyang mata kay mao pagkatagpilaw niya. Magkatakanta na siya, iyang isayaw-sayaw iyang anak. No, kasuway mo anak. Wagin mo itingog. Ana na, nakasuway lagi mo. O niya kung ikaw asawa nahigugma ka sa imong bana, nya imong bana didto na naghigdaan sa silingan kay na in love kay siya. Unsa man, malipay ba kang muantos para niya? Asawa. Og dili sa ato pa wa ka nahigugma niya. Mao ra na ito baga na. Wa ka nahigugma. Nya ikaw ba na higugma kay kasi mong asawa, nya imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila sa iyong lakaw ni father. Unsa man, malipay ba ka bana? Nga mo antos nga wa kay tupad nga si father na mo'y dunay kuyog kanunay. Ang saman, okay ra na ninyo? Dili gyapon, wa ka mahigugma. Mo antos gyud ka. Muna si Jesus ingon siya, kamo wa man mo nangutana sag-asa ko padong, pero karon nga mobiya na ko ninyo, naguol na mo. Kay mobiya naman ko. Pero kining akong pagbiya diha sa akong pag-antos o pagpalansang sa cross, makaayo ni ninyo. Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus. Ang iyang pag-antos, makaayo nato. Maogid na siya ang tinuod nga nahigugma. Maghuna-huna gina siya nga ang atong pag-antos, ang akong pag-antos, makaayo ni nila. Karong June 2, mubiya ko din higkadiyot. Ambot makabalik pa ba? Mubakasyon ko dito sa Amerika. Niya, madto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas. Mao ni ang mga lugar karon na murag na set na. Nga moadto kong adtoon. Sparks, Nevada, Queens, New York, niya, Sacramento, California. Itong usa. Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Nya balik na ko dire. Mo average lang kog tag upat or 5 kaadlaw sa kada lugar. Nya unsa man ning kaning schedule kalipay ni o pag-antos? Sa tinudan na ilang ga-imagine ako daan porting pag-antosa gyud kay dinhi gani sa ato anang hapit kada adlaw
na ako'y appointment, sugod karong sa yus buntag, hangtod na hapit tong ang gabi kada gyud adlaw, wa ko'y day off. Mura man ganig kapoy. Dito makapahuway ka ko dito. Anay daghang mga appointments, inana. Pero kining maong pag-antos, gikan lang dinhi, mulupa dinhi, alas 7 gabi padong sa Hong Kong. Abot ko no dito mga alas 10, dol sa mga alas 10 sa gabi Niya paghuman sa alas 10 gabi alas 4 sa hapon ako the following day, mulupad padong sa US, ngadto sa Dallas, Texas. So mag-standby ko sa Hong Kong Airport og mga 18 oras kadakong pag-antos ana. May lang na taga Hong Kong nga mobisita nako dito. Mura kog si President Rodrigo Duterte ba nga naay mo bisita. Og way mo bisita di mi ka istorya-istorya. Oy, kaluoy nako dito magsikog tan-aw balik-balik. Dako hinon kay nang airport sa Hong Kong og sige hagtuyok dugay gyud mahuman, pero puol sa doy 18 oras magsige kag lingkod dito, higda na maginagmay, lingkod naman. Pero kining pag-antosa makaayo ni ninyo o makadaot? Ninyong mga parishioners makaayo gyud ni. Labi na gis mga online parishioners dito sa US og madayon gini magkita-kita ta, makaayo gyud na. Unya og abot sa nako dito, ako sa to silang sultihan na kung naamoy itunol diha para diri sa parokya, ako sa nang dawaton, makaayo sa na kay maikog naman tug di mo tunol. Makikita kas pare nga slater nya di ka mo palit og slat na ay nalag pakikita adi bita joke ra na. Mao na nga makaayo unsa may mahitabo matud pa ni Hesus og mobiya na siya nato nya mosaka siya ngadto siyang amahan. Ipadala ang espiritu, ang power of God. Mao na nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo nganhis kalibutan, kitang tanan nga motuo ni Hesus ug magsunod ni Hesus maliwat gyud niya. Tanawa si San Pablo ug si Silas, nalipay na sa ilang pag-antos, mag-awit na sa ilang pag-antos. Tanawang atong mga martyrs, sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, wa na mahadlok sa pag-antos o kamatayon. Nga naman, gikunsara naman sa Espiritu Santo. O wap amubiya si Jesus, maratol ragyapon ta. Pero kay nibiya naman si Jesus, nipuli ang Espiritu Santo. Gilingi ako ng imong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay. Ing na ako no, nahadlok pa ka mamatay. Hadlok. Og mahadlok pa gani na pasabot, wa na siya mudawat sa Espiritu Santo. Mautong niingon dayon ang kadtong in charge sa bilangguan, unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Ingon dayon si Pablo, tuo og pabunyag diha ni Hesus. Nituo din siya, nagpabunyag, malipayon kay siya paghuman, maghikog naman tato siya. Pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Hesus o sa sakramento ni Hesus. Muna, importante kayo ang atong pagsunod gyud sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles o pinaagi sa atong simbahan. Anha ta diha malipay. Di ta mo sunod anang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan. Kay pulos gina makaratol, pero gamito ni nato tanan para ta makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay. So inaot unta kamong mga asawa nga ni adinhi og mga bana, pag inantusay na mo sa usag-usa, hinumdumi ang inyong pag-antos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay, mapuslanon. Ang inyong pagsigig demand nga hunungon ang imong pag-antos, unsa man na, makadaot, maunay makalusno sa atong kinabuhi. Ang ato sa duntang mga government officials, gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos,
elected o appointed, mag-antos unta mo para sa atong nasod. Kay ang inyong paglikay sa pag-antos, makaguba ni sa atong nasod. Naaroy viral kaayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makig-reconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka-presidente ni partner niya, iyang gitugutan nga ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sad ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya, ang nagpalubong nga nahimong presidente nato nga nagpalubong sa iyang papa, nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahon na for how many years, wa gipalubong sa libingan ng mga bayani, gipalubong ni former President Rodrigo Duterte against all odds. Karon kini si President Rodrigo Duterte gipapriso pa niya niining maong administrasyon didto sa ICC. Inyong paminaw, doon na kay reconciliation nga mahitabuan nga tinud-anay. Kamo ba? O kamo pa di sa side sa Duterte, moingon ra mo, yes, approve. Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, dali ra kay pag-ingon, okay, Mr. President, ayos na ta. Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, moingon gina sila, di pwede. Until death. Ano? Muna, pasalamat ko nga ni ani karong sitwasyon na kay mailhan nato kinsa gyud ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod. So far, makaingon ko nga the side sa mga Duterte maopay nagantos. Hinaot unta makat-on sag antos ang side sa mga Marcos o laing side sa mga politicians. Kana bang antoso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko, or iakyos ko para ni sa nasod. Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away. Kay pulos rata mga Filipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spend tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kaayo. Pero gamay ra kay tagasto basta magpasayloay ta, basta maghigugmaay. Labi na gid ang ato mga politicians maghigugmaay, unya mag-alagad sa tanan na kanindot na ako'y nadunggan nga report nga gisaad sa atong bag-ong gobernador si Pam Baricuatro nga wa na kunoy pasigarbo, wa na say suroy-suroy sugbo. Niya ang budget kuno ani nga mo average og tag 200 million, iya kunong himuon nga mobile clinic o mobile feeding, suroy-suroy kusina, suroy-suroy klinika. Og madayon na nindot na dili hinaot pa unta, pero antusonon biya kay na. Pero kanindot og naay mo antos og dagan ngadto tibuok suok sa atong probinsya kay naghatag o mga libreng tambal, libreng check-up, libre nga mga medical assistance. Kanindot unta nya naa say mag-feeding sa tanang mga suok sa atong probinsya nga gailaid sa kalisod ang mga gipanggutom, mga malnourished nga mga bata maatiman pagkanindota. Antosono na, pero dako kay nagkabulahanan mo na iyampo nato sila. Nya nag-team up sad ako nakita sa social media, nag-team up ang atong bag-ong mayor sa siyudad sa Sugbo si Engineer Nestor Archibald. Iyang gihagad si kaning Pam Baricuatro, alagara nato ang Kabus, alagara nato ang Cebu. Dayonon taning mga proyekto nga beneficial para sa Cebu.
Labi na ang atong infrastructures kanay mga pag-ablig, mga bagong mga dan, kay huot na kay atong dan. Ana, nakaana lagi ko pagtanaw nako. Hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako laning warning nila, kinahanglan gid sila mag-antos. Di gay mo kamaong mo antos, Mayor Archibald o Governor Baricuatro, malusno ra gyapon mo, malusno ra gyapon ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod, para sa atong lugar dinhi sa atong probinsya o syudad.